Bureau of Fire Protection sa Mandaue City Police o Mandaue City Police Office ningusog silang kampanya aron kalikayan maksidente sama sa sunog o ubang kriminalidad nga way labot ang pagsaulog sa Pasko. Si Luan Mirondina sa report. Tutukan sa Bureau of Fire and Protection sa Dakbayan sa Mandaue ang mga barangay sa Dakbayan nga ilang natumbok nga mga fire-prone areas. Naglakip kini sa mga barangay sa Gizo, Mantuyong, Basak, Tabok, Subang Dako ug sa sentro. Usa sa gihimong basihan sa BFP ang nahitabog sunog niadtong 2017 ug ang kadaghan sa mga nanimuyo sa dapit. Since gamay raman mga personnel sa station, so mo standby me in that certain barangay and at the same time mo roving sa other barangay. Samtang gihingusgan usab sa Mandaue City Police Office ang kampanya Batok Kriminalidad. Aron malikayan nga adunay maigo sa saag nga bala, giawhag ni Major Luis Alama, hepe sa Police Community Affairs Branch sa Mandaue City Police Office, ang mga gun owners nga wala pa makaparehistro sa na-expired nilang lisensya sa pagtahan niini. Padayon usab silang moapod-apod og mga flyers sa publiko aron masayod unsaon paglikay nga mabiktima sa krimen. Di pa sila karinyo i-surrender ang ilang firearms ato sa respective police stations to preempt mga illegal discharges ba sa firearms. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.